Maayong adlaw sa tanan. Karong adlaw dalhon ko kamo sa usa ka lugar nga puno sa misteryo ug kabulungan, ang Enchanted River sa hinatuan Surigao del Sur. Usa kini sa pinakasikat nga destinasyon sa Caraga Region nga giilatugon sa talagsaon nga kaanyag ug mga sugilanon nga naglimin niini. Ang Enchanted River na diskubrihan og gipasikat sa mga lokal ug mga turista tungod sa iyang talagsaon nga kolor ug kalawom. Daghang sugilanon ang nag-ingon nga kini giatiman sa mga espiritu sa kalasangan ug kadagatan. Ang uban usab nagtuo nga ang mga diwata ug engkanto may nagbantay sa tubig, mao nga walay bisan kinsa nga makakita sa tinuod nga kahilagman niini. Ang mga lokal nga mga isda musulti nga bisan unsaon nila dili gayud madakpan ang mga isda nga anaa sulod sa Enchanted River, murag giatiman o gipanalitdan. Kung imong tan-awon ang tubig murag kristal nga asul nga emerald. Sa adlaw mulamdag kini ug murag nagdan-ag gikan sa sulod. Ang palibot puno sa kahoy ug natural nga kahapsay. Ang kahilagman niini wala pa gyud masukod ug klaro, mao nga nagpadayon ang misteryo sa maong lugar. Usa sa pinakanindot nga tradisyon mao ang fish feeding ritual. Kada alas 12 sa adto ginapakaon ang dagkong isda ug dili tugutan ang mga tawo nga maligo. Makita nimo nga murag gikan sa kahilagman ang mga isda nga musaka aron mukaon. Usa ka talagsaon nga talan-awon nga makapahinumdom nga ang kinaiyahan dunay kaugalingon nga ritmo ug balaod. Kung bisitahon nimo ang Enchanted River, pwede ka mag-snorkeling ug mag-swimming sa designated areas. Adunay mga bangka usab nga pwede nimong sakyan aron mas makita ang palibot. Duol usab kini sa uban pang atraksyon sama sa Tinoyan Falls ug Britannia Islands nga mao pwede nimong i-combine sa usa ka adventure tour. Ang lugar naghatag og kahapsay ug kalinaw nga murag nakig-uban ka sa kinaiyahan mismo. Ang Enchanted River dili lang usa ka tourist spot. Importante kini sa ecosystem nga naggatabang sa biodiversity sa Surigao del Sur. Ang pagpreserba niini nagpasabot nga kita nagatiman sa kinaiyahan o nagpadayon sa kultura o sugilanon nga naglibot sa maong lugar. Sa katapusan, ang Enchanted River usa ka simbolo sa natural o cultural treasure sa Caraga Region. Ang iyang misteryo o kaanyag nagpahinumdum nato nga ang kinaiyahan dunay mga sekreto nga angay natong respetuhon ug ampingan. Mao kini ang Enchanted River, usa ka tinuod nga kabulungan sa Mindanao ug usa ka destinasyon nga angay gyud bisitahon sa matag usa. Mo kanatong travelog ning adlaw kini si Bombo Lilibeth Ruiz, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo!